aron mahibalo sa sugop sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayap sa langit, tinun-an gisugop niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalistanan atong hinsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Usa tumanong ta ang tanang sugod niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmada sigon kita aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta o maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope.
usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami maghahatag pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo nga hangtod niining mga taknaa pabilin pa sa kahigayunan ang pagsulti sa mga pulong sa kaluwasan. Magapanalangin ka niining nga programa ug kining estasyon uban sa tanang mga taong nagapaminaw karon. Hinaot pa nga pinaagi sa gasag influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon nga makahimo sa pagduol aron mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagi lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon among ipabato gitunol sa inyo ang usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato na nga nabatasan undaandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, Brad John, maayong hapon. Amo na kinaiya ang pagsunod sa pagsubaybay dinhi sa inyong programa o hinaot pang kini nga programa magapabilin kini sa kanunay. Daghang salamat no sa inyong makanunayon nga pagsunod sa ato nga programa. Apan kanang mga paghangyo nga kini nga programa unta makapabilin sa kanunay, maupunay niya sa among hunahuna o kasing-kasing nga unta magpabilin mintras dili pa mo balik si Kristo o mintras dili pa mo sira ang adlaw sa kaluwasan. Apan tungod kay ang Dios do na may mga tinudlo nga mga panahon sa tanang mga butang, moabot ra gyud na ang panahon nga kini nga programa mawala ra unya sa kahanginan. Tungod kay ang kapanahunan mga kaigsunan magakalisod gyud, wala nay taong makahimo pa pagsultis kamaturan sa hanginan kanang harap-harapan wala na nganuman. Tungod kay kung inyong susihon ang Biblia, di ba ang mga bangis nga mga mananap kung mungulob na nanginahanglan na siyag matukob ug unya ang uban pod nga mga mananap nga tukbunon manago sana sila. So mauni ang mga kuan, mauni ang kahimtang unya nga samtang atong ginasulti ginasabod ang kamatuoran, moabot ang panahon nga ang magsasabod ug ang magpupugas sama sa usa ka mananap nga tukbunon sa mabangis nga mananap unya magatago na tungod kay pagalutuso naman unya ang naa sa kamatuoran. Okay? Sana nga salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Niapatay basahon. Amo gyud gikalipay ni nga programa Brad nga nahuna-hunaan o namugna ni dinhi sa kahanginan. Kay ang ako lang anak nga ikatulo na usab man gyud ang dagan sa kinabuhi diin puno gyud sa bisyo kay nadala manggod sa mga igagaw o mga uyuan pulos bisyoso. Pero karon kaluoy in town maunay yaga-yagaan sa mga igagaw kay lagi dili naman nila nakita nga nag-inom og nang disco. Okay, kanindot sa danang balita muna nga inyong
makita gyud mahimo gid nato nga barometro nga ang pulong sa Ginoo mao gyud ang makahatag og kausaban sa kinabuhi sa tao. Sakto na ang giingon sa Korinto nga ang pulong sa Dios dili Korinto, Hebrewanon 4:12 nga ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan hait pa sa espada nga duhay sulab nga modulot ngadto sa mga lutad gitaguan sa kauyukan ug sa hunahunag kasing-kasing sa tao. Modulot na gani ang pulong sa Ginoo, madutla na gani ang tao sa pulong sa Ginoo. Natural makita gidiha ang kabag-uhan o kausaban sa iyahang kinabuhi o kini mao na gyud ang giingon born again. Kay naa may uban nga murag nabitay sulti nga feelingon mura na ako to bras feeling nga born again sila pero unsa may nausab og nabag-o nilang nagpabilin maghapon nagsupak kasuguan sa Dios. Pero pa tay basahon sir, pangutana man eh. So dili lang usa tananay kay wa man tay kuan pa kay naay pangutana nga ato nga kuan kay murag gisaktian sa dong gihisgutan gud nato na sa nangaging gabi eh. Napatay basahon. Kuya, mo greet ko og advance happy wedding sa ako nga kabatch sa 1990 nga sa maning kuan na ni nga bisan og ay kuan din ni kananaa nga katulo na minyo pero ang ikaapat ra ang kasal. Okay, salamat kayo no, salamat kayo. Well, nepatay basahon. Sir, mo greet ko og happy birthday sa among pinalangga gyud kaayo nga amahan si Papa Lolito nga kanunay pud ning nagsunod sir sa inyuhang programa og unya daw mulaban naman sa inyuhang pundok kay manulti mura naman hinuon og inyo ng sakop. Salamat sa pagbasa sir. Si Levita di ay ni kiragang kay salamat Sister Levita no. Dili man naingon nga naglaban sa among pundok kundi ang pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran ang tao anha gyud mulaban no. Nya salamat kayo niya patay basahon last text nga atong basahon ni. Sir, ni adtong miaging gabi gitubag ang pangutana sa ako nga igagaw ug tumpak gyud ingon sa akong igagaw nga kita kung sama pud nila nga sigig basag Biblia ingon ana pudta ka mautang motubag. Salamat sa pagbasa sir. Okay, amo na nga importante gyud nga ang balaang kasulatan atong susihon. Okay, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo sad siguro Brother Libby nga imong maliili diha nga atong monitor aron atong mahibaw-an kun diining lugar o dapita man nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong tanan nga mga viewers karon sa bisan diin nga bahin sa kalibutan ang tanan kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa tulumanon sa Jesus is our hope. Mga tigpaminaw sa radio, mga viewers, nya alang sa mga viewers atong gihangios kanunay nga atong i-share mga higala ang ato nga program para nga daghan sad makatan-aw o makapamati sa mga pulong sa Ginoo. So daghan ang ma-blessed mga higala. Okay, ato ning lilion ang ato nga screen anay pipila ka mga mensahe nga atong nakita dinhi ato ning basahon. Niya si Joderets Molihon ditoy good evening mga pads watching our program. God bless. So, salamat kayo pads no. Maayong gabi niyo diha sa Nailon. Ang gabi niyo diha paridong. Salamat sa inyong pag-view niya sa
Kumusta sa diha ni Ma'am Ruhama ug sa tanang nagsunod ning atong programa? Anya niya sad si James Lalosis. Amen. Anya nakita sa nato si Brother Ronilo Itang dinhi. Ang iyang mensahe maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og mga kauban dinha sa station og sa mga naminaw karon. God bless. Niya sad si Caballero Geraldine. Mayong gabi sa atong tanan. Ang Dios magapanalangin natong tanan. Okay, ari ko magbasa makadiyot sa akong cellphone. Niya atong mga nakita nga mensahe. Good PM, Kuya Libby, Brad John, o Brad Isaw, o sa tanang naminaw karon. God bless sa tanan. Dagan salamat. Gikan ni sa kang Sister Philly Desor sa Dolores, Ormoc City. So may gabi sa atong tanan, pinalangga mahigala diya sa Ormoc, no? Onya niya pod si Brother Otik sa Nico, sa kuani sa Baybay City, Baybay Lite. Di Brad, hulat nami sa program, makahatag ni og paglaom namo. Thank you kay Brother Otik. Ang gabi mo diha, Brother Rodeg sa Nico, diha sa Baybay City, Liting. Salamat sa inyong pagpaminaw kanunay sa atong programa. Okay, ato ta higala sa pagtan-aw nining mga kahigalaan nato nga nag-like, nag-hearts tong programa. Ato nililion ang pikas nga screen. Okay, retas mga nag-heart niya si Sir L. Nidia, Jan Moses Rosalejos Poyot. Anya nato sa nakita si Emelda Osabel Boratso. Anya ni asad si kiniasad si Gloria Ferrer, Chris Jean Hidokyo, si Michelle Berosel, Milmar Escalikas, niasad si Abner Dualio, Mike Lucina, Lucilin Bataycan Alice, niasad si Dick Biralio Perpetua, Lacambra Fronda John, niasad si Maricel de la Cruz, las Brother Edic ni. Ato po kinitanahon na ay mga nag-likes, las Brother Ronilo Itang, Joderets Molihon Ditoy, LC Pitogo, Ginaline Lumuntad, James Laloses, Shirley Fuentes Alconten, Milideth Branzuela Fuentes, Tris Jamin Jaime, niya po si Noypi Moreno, si Maria Nita Diheto, niyasad si Kun Guande, o niya si Jeffrey Pidor. So muni atong mga nakita sa screen mga higala, atong mga pinalanggang kahigalaan nga nakig-uban nato karong gabiuna. O niya ato tapon to speaker sa mga screen, balik ta. Niyasad si Erwin Juanes. Mayong gabi inapod sa inyong tanan diha mga igsuon og sa akong amigo Brother Pabling og ako na sa gi-share inyong programa, hinaot na ay mapanalanginan ani. Salamat kayo Brother Erwin Juanes sa pag-share nos pulong sa Dios. Bisan tuod wala ta kasulti nila pero pinaagi sa imong pag-share nakasulti sa ang pulong siyo nakasulod ngadto sa inyong mga kahigalaan. Ilang tan-aon tamasayod nga ang pangutana nga atong gi-take up maoy pangutana nga gikinahanglan nila nga mahayagan sab sila mahigala. So mabless sila pinaagi sa ilang pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, sa pagpadaysunahan akong ibalik ang panahon ni Brother John. Anya ako lang isalot higalagbasa unya ang mga musulod nga mensahe din sa programa. Brother John. Okay, Brother Libby, salamat. Well, adto ta higala aning pangutana ko ang agi manig follow up sa ato nga gisgutan god sa mga nangaging pipila ka mga gabi, no? Sir, maayong gabi si Yoyong ni. Mangutana ko, doon na ba'y tao nga gitugyanan
nga masayod sa katapusan sa atong kalibutan. Okay, daghang salamat ani no. Sir, si Yoyong ni mangutana ko, aduna bay tawo nga gitugyanan nga masayod alang sa katapusan sa atong kalibutan. Okay, daghang kayong salamat Brother Yoyong, no? Unya salamat kayo sad sa imong mga nahimong kaubanan dinha. Sa atong pagkinabuhi niining kalibutan na mga kaigsunan, wala gitaw nga gitudlo sa Dios nga masayod siya kung kanus-a kini tapuson sa Dios ang kalibutan. Unang-una dili taw ang motapos, kundi ang Dios. Pero kung doon na may mga tao nga magpatuo, mag-angkon nga siya mo'y muhukom ning kalibutan na like Pulot Kibuloy, nga ako ang nagmay-ari ng inyong mga kaluluwa, ako ang daan, ako ang katotohanan. Maunay hinungdan nga magpatuo nga siyang muhukom ug muhukom ug maghatag sa kaluwasan sa tao kay siya mao ang appointed son. Pero kining tanan mga bunga ug dinhom-dahom lamang kana sa una-una sa tao, but biblically wala kagyoy makita nga dunay gitagaan og kagahom o authority sa Dios nga tao nga masayod aron nga matapos ning kalibutan. Unang-una, kung atong tan-awon sa panahon nga si Ginoong Hesus didto siya sa bungtod sa mga olibo, no, kini gitawag like Mount of Olive tungod kay ang kasagaran sa mga kahoy nga nanubo dinhi nanurok, mga gitawag og olive tree. Unya didto sa Ginoong Hesus din gisulti dinhi giduol siya sa mga tinun-an nga sila-sila ra. Kung atong basahon ang Mateo Kapitulo 24, versikulo 3, unya hangtod sa 5, mao'y i-ikuan din yun kung atong basahon nga samtang si Kristo naglingkod sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila-sila ra nga nag-ingon. Tug-ani kami. Tanaw ha? Tug-ani kami. Kanus aman kini mahitabo, unsa may ilhanan sa imong paggani, ug ang pagkatapos sa kalibutan. Ang imong pangutana, Brother Yoyong, kinsa may tawo nga gitagaan og katungod o authority sa Dios nga masayod kung kanus-a tapuson ang kalibutan? Wala. Ha? Na kung balikan na sa gisulti Mateo 24:3, ha? Ug si Jesus giduol sa mga tinun-an nga sila-sila ra nga nag-ingon. Kanus-a man kini mahitabo, unsa may ilhanan sa imong pag-anhi ug ang pagkatapos sa kalibutan. Dito pasabot nga kining kalibutan na muabot gyud nga dunay katapusan. Kaso nga lang wa kaini sa tao matagai og maayong pagtagad. Wa kaini sa tao tagai og importansya. Ang gitagaan karon sa tao og importansya ug unsaon niyang iyang manok panabong nga moog makadaog panahon nga itari. Ang iyang gitagaan gyud og importansya kung unsaon niya pagsilip-silip og kinsa gyud iyang mapangayuan og numero nga makadaog siya sa loto. Kining tanan mga kaigsunan, layo rani nga mga paningkamot sa tao mahitungod na sa katapusan sa kalibutan. Ang pangutana sa mga tinun-an ni Jesus nga matud pa kanusa man ni mahitabo unsay ilhanan sa imong pag-ani og ang katapusan sa kalibutan. Kung imong basahon sumala sa Mateo 24:4 nagingon og kanila mitubag sa Jesus nga nagingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Kung atong hunahunaon ni, this is a very relevant answer kung kita lang. Pero ang Biblia gud dunay gitawag og direct answer og indirect answer. Dunay indirect message og dunay direct message. Kanang mga parabulo kanang sumbingay indirect na message mo naghapon. So kung imong tan-awon ang tubag ni Kristo ay sa magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Nga naman sumala sa 5 nagingon, daghan unya ang mutungha dinala ang ako ngalan nga manag-ingon ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalaagon. So kung atong tutukan ang Biblia ug kining uban ron nagpatuo nga siya mao si Kristo,
kana unsa lang na mauna ang nagpahisalaag. Pero ang pangutana nga kanus ang katapusan sa kalibutan. Unya na kun imong tan-awon nga magbantay ta nga walay magpasalaag nato kay daghan unya ang mutungha, dinala ang ngalan manag-ingon nga siya maos Kristo pero nagpasalaag. Pero kung imong tutukan ang Mateo 24:6 nagingon, og makadungog kamog mga gubat ug mga dungog-dungog may tungod sa gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makayoan apan dili pa kini mao ang katapusan. Tanaw ha, ang kining mga dungog-dungog, mga kaguliyang ug mga kagubot sa kalibutan, usa lang nis nagpaila ug nagpasabot ang duol na ang katapusan sa kalibutan, pero wa gitaw gitudlo sa Ginoo nga mahibalog masayod siya nga kanus at kinitapusan ning kalibutan na. Inumdum ko sa ingon ning Apollo Kibuloy nga kinahanglan mo submit mo sa inyong bayodita kay kutob na lang karon ang deadline sa inyong kaluwasan karon ng Disyembre. Ug ako ang katapusan nga mo pirma sa inyong kaluwasan. Makapanlimbaw kini sa balhibo apan matuman gyud ang tagna nga dunay mutungha mini nga Kristo ug niya magpakitag mga katingalahan ug kahibulongan aron sa pagpahisalaag. Karon niya kung imong tan-awon ang city og mahitabo ang mga linog, gutom, kamatay, gingharian, batok, gingharian, managubat ang nasod, batok, nasod. Unya, kung imo gid ni siyang tan-awon pa, kining mga panghitabo sa kalibutan karon, tan-awon nato ni, nga nagtug-an na lang ni sa duol na nga pagbalik ni Kristo o sa duol na nga katapusan sa kalibutan. Mauni ang gisgutan sumala sa Mateo 24:33. Og kung inyong makitag mahitabo na kining mga butanga, inyong mahibaluan nga haduol na siya anaa nagayod sa mga puntahan. Duha ka mga punto ang gipasabot ang pagkaduol. Duol na ang pagbalik ni Kristo o duol na ang katapusan sa kalibutan. Pero gisgutan sumala sa Mateo 24:36 nagingon, apan mahitungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod, bisan pa ang anak, bisan pa ang mga manulunda sa langit, kundili ang amahan lamang. So ang bugtong nasayod ug nahibalo sa katapusan sa kalibutan, ang Dios ragayod, walay taong gitagaan og katungod nga siya mahibalo kung kanusa ang katapusan sa kalibutan. Karon pag-abot na sa katapusan sa kalibutan, unsay mahitabo unya niining kalibutan na. Kung imong basahon sumala sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 hanggang 12, nagsulti kung imong basahon naging apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Kini siya gitawag man ni siya og figurative speech man ni. Kani bang illustrative speech, kani bang kawatan og mangawat? Ambot lang og kinsa sa inyoha diha nga nakamatikod o nakahibalo nga ang kawatan ug mangawat mutug-an og magpahibalo siya, lalo na sa tag-iyas butang iyang kawaton. Wa mukalitra na siya, mukalitra na siya. Unya nagiri apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Meaning nga ang adlaw sa Ginoo dili gid mahibaluan og tao. Kay gingon nga the day of the Lord is like a thief in the night. Mao na ang gihisgutan. Ug unya matud pa apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kawatan, ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok, ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit. So ingon niini ang mahitabo sa katapusan na sa kalibutan. Pero kung dunay taong gitugyanan nga masayod siya kanus at tapuson kining kalibutan, walay gitudlo ni ana pero gihulagway dinhi pag-abot unya sa panahon nga pag-abot sa adlaw sa Ginoo, pagaduslitan o pagatunahon ang mga langit unya mawagtang uban sa dakong dinaguok. Kung imong basahon ang ikaduhang Pedro 3:11 nagingon, sanglit nagapaabot man kamo ining mga butanga, inyong mahibaluan haduol na siya, anaa nagayod siya sa kung sanglit kining tanang mga butanga sa ikaduhang Pedro 3:11 ningon, sanglit kining tanang mga butanga pagatunahon man sa ingon, pagkinahanglanon gayud di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiosnon. Tanaw ha,
kining kalibutan na mga kaigsunan pagatapuson gayod, pero wala lay taong gitugyanan o gisultian nga mahibalo siya kanus at tapuson ning kalibutan na. Pero gihulagway nga sa dihang tapuson sa Dios kining kalibutan na mauunya ning mahitabo. Ngunang giingod din sa ikaduhang Pedro 3:11, sanglit kining tanang mga butang nga pagatunawon man sa ingon, pag kinahanglanon gayud di ay nga magkinabuhi kamo diha sa pagkabalaan o pagkadiosnon. So ang importante sa atong pagkinabuhi karon higala, dili nang sobra kaambisyon nimo sa imong kaugalingon nga ang imong mga anak murabag nalimtan na lang nimo ang Ginoo kay ipasiguro nimo ang imong anak God first, pero ang imong pamilya unahon nimo, paeskwelahon ipaboard nimo unya murag ang focus sa imong atensyon naa diha nga murag wa na kay atensyon nga gihimo para sa imong agalon nga mao ang Dios. Pero ang gisulti kung imong basahon sa 11, sanglit kining tanang mga butang nga pagatunawon man sa ingon, pag kinanglanon gayud di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiosdon. Busa ang importante gyud sa atong kinabuhi ug sa atong pagkinabuhi karon nga magkinabuhi ta diha sa pagkabalaan ug pagkadiosdon. Pero unsaon man nato pagkahimong Dios nun o pagkahimong balaan nga kung pulong na gani sa Ginoo ang hisgutan halos na malang sampungan nato ang atong madalunggan aron di ta kadungog, di ta kabati. Sa makadaghan naging higayon dunay mga hangyo nga magserbisyo sa patay. Ug unya ni anang panahon na daghan kayong mga buhi kay usar may patay nga gitapukan. Akong naobserbaran nga dunay pipila ka mga punto ngano nga ang tao muduol. Una, tungod kay sila kaila og silingan. Pangalawa, tungod sa inom. Pangatlo, tungod sa sugal. Maunay imong makita, pero kung mahitabo na gani nga magsugod na, maghisgot na sa pulong sa Dios, di ka kakita kanang mga nanagsugal dinha, nanagsugal diha muurong na. Ang uban mabaw pag amam hangyo, nga urungon lang una kay magsugod na ang serbisyo. Pero tan-awa ra gud kung ila man ning gikinahanglan, wala. Unya ang gikinahanglan magkinabuhis pagkabalaan ug pagkadiosnon, wala na gid ang pagkabalaan, wala na ang pagkadiosnon diha sa tao. Ngano man tungod kay ang yawa na ningkamot gyud pag-ayo aron ang tao mahilayo diha sa Dios. Unya na ningkamot pud ang yawa pag-ayo ang aron ang Dios mahilayo diha sa tao. Mauna nga ang tao may iyang madali paglimbong, ang tao gyud mo siguroon pagtintal sa yawa. Pero ang gisulti di pagkinahanglanon gyud magkinabuhi ta diha sa pagkabalaan o pagkadiosnon nga magapaabot o magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagadoslitan o pagatunawon ug ang mga sugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit. Kining kalibutan na tapuson kini pinaagi sa kalayo. Sa unang panahon gihukman ni pinaagi sa lunop sa tubig. Sa samang pagkaagi ang Dios gihapon ang muhukom ni ining kalibutan na sa ikaduha, apan dili na pinaagi sa lunop sa tubig kundi pinaagi na sa kalayo sa imperno. Apan sa dili pa kana mahitabo, gikinahanglan una nga isulti ang pulong sa Dios ug ang taong nakadungog ug nakabati iyang tuhuan ug iyang kinabuhian aron siya maluwas. Mo mabitaw ang gihisgutan sa Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop nawa ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan naghatag nato og paglaom alang sa kaluwasan sa atong mga kalag. Busa ang pulong sa Ginoo nagkinahanglan nga atong dawaton, nagkinahanglan nga ato siyang tagaan og space, tagaan ato siyang lugar dinhi sa atong mga kinabuhi, sa atong hunahuna ug kasing-kasing. Kay kining pulong mauman si Kristo sa sinugdan mo ng pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong ug ang pulong nahimong tao. Lucas Juan 1:1 og 14. Ug tungod ni ana mga kaigsunan,
pinaagi sa pagpawali sa Dios sa iyahang pulong, daghan sa mga taong makalikay diha sa kalayo sa emperno sa panahon nga kining kalibutan na pagahukman na unya sa Dios pagatapuso na. Musag gustos Ginong iwaling maing balita aron unta nga ang mga taong nakadungog ug nakabati mutuo sila ug unya sila mga luwas. Klaro na ang gipangsulti ni Kristo, Mateo 24:14, ug kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibok kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Busa ang atong barometro sa pag-abot sa katapusan sa kalibutan sa diha nga ikawali na ang maayong balita. Kanus-a man way usa nga nasayod niya na, way taong gitugyanan nga masayod siya sa katapusan sa kalibutan. Pero ang gisulti nga moabot ang katapusan sa diha nga iwali na ang maayong balita. Unsa man kining maayong balita nga iwali kung atong basahon ang Roma Kapitulo 1 versikulo 16, nagingon si San Pablo, kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo una sa tanan sa mga Hudiyo o sa mga Gresyanhon usab. Unsa di ay ni ang kining maayong balita? Mao ang pulong sa Dios. Matud pa ni San Pablo, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Timan nga ang maayong balita mao ni ang gahom sa Dios, kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Kaso nga lang dili gyud ta kapaabot nga ang tanan mutuo. Nganuman mas daghan ang dili mutuo kaysa mutuo. Sa samang pagkaagi sa kapanahunan ning Noe, mas daghan gyud ang wa mutuo kaysa ning tuo. Og panahon sa lunop, sila mga kaigsunan na luwas 8 lang katawo. Si Noe, o asawa ni Noe, iyahang mga anak ug yang umagad maurag gyud ang naluwas panahon sa lunop. Sa samang pagkaagi kining kalibutan na pagahukman sa Dios, dili na pinaagis tubig kundi pinaagis kalayo, unya ipawali ang maayong balita, kay kining maayong balita mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Higala nagatuo ka ba? Kung nagtuo ka, naabot na nimo ang maayong balita, kinabuhii ka na. Karon kung atong tan-awon sumala sa Marcos Kapitulo 1 versikulo 15 nga tumuo ka pag hinulsol kamo o tumuo kamo sa maayong balita. Ang tuyo sa Ginoo nga patuuhon ta din maghinulsol ta, mutuo ta sa maayong balita ug maghinulsol ta sa ato nga mga kalapasan. Pero kung mangita tagtao nga gitagaan og katungod sa Dios o authority nga masayod siya kanus-a tapuson o matapos ning kalibutan na, wala. Laman gihatag lamang ang mga pasidaan, gihatag lamang ang mga pagtulutimbang nga ingon ana di ay moabot ang katapusan. Sa dili pa moabot ang katapusan, iwali una ang maayong balita. Kay kung ipawali ang maayong balita, kung kinabuhian kinistaw, madto pas Marcos 1:15, sa dihang nadungog nato ang pulong sa Ginoo, mutuo ta og maghinulsol. Nganong tuhuan ta man tungod kay kini mao ang kaluwasan sa matag usa. Papaano nga ang tao maghinulsol? Kung imong basahon sumala sa buhat 17:30 ug 31 nagingon, kay ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong, apan karon siya nagasugo sa tanang mga tao sa bisan diin sa paghinulsol. Tanang mga tao kamong naminaw diha aros inyong puloy-anan, dili may tabo nga wa mo'y labot ani, kay tanang mga tao man Ang Dios nagasugo sa tanang mga tao bisan diin sa paghinulsol. Paano nga gisugo niya ang tanan? Aron ang tao maluwas, kay gustos Ginong ang tanan maluwas, pero di man gid tanan makaangkon sa kaluwasan. Ngano man nga gisugo niya nga maghinulsol? Tungod kay kung imong basahon buhat 17:31, siya nakatudlo na og adlaw kanu sa subay sa katarungan ang kalibutan iyahang pagahukman. So sa dili pa ang paghukom ning kalibutan na mga kaigsunan, timan iwali ng may balita, tuhuin na kay kining maayong balita mao ang kaluwasan. Tanawa, kanus adi ay ta magkinabuhi alang sa kaluwasan. Ikaduhang Korinto Kapitulo 6 versikulo 2 na ingon, matod pa ang Ginoo mingon, matod pa din sa gihisgutan nga
Tan-awa karon mauna ang adlaw nga gikahimutan. Tan-awa karon mauna ang tan-awa karon ikaw akong gitabangan. Tan-awa karon mao ang adlaw kahimutan ug tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Busa karon gyud ta magkinabuhi alang sa kaluwasan kay kini nga panahona mga kahigayunan lamang kini nga gihatag sa Dios sa matag usa kanato aron makahimo ta pag-andam sa atong mga kaugalingon alang sa atong ikaluwas. Busa Brother Yoyong, sa tinud-anay lang nga pagasulti, wala sa Dios way tao nga gitagaan sa Dios og katungod nga masayod siya mahitungod sa katapusan sa kalibutan apan ayaw kalimot. Sigon sa ato nang gipangbanggit nga mga teksto o mga talata, din kining kalibutan na mga tunaw sa hilabihang kainit. Makadungog bitaw mo sa mga panultihon o mga pinulungan sa Tagalog, doon sa dagat-dagatang apoy, sa nagliliyab na apoy, ingon ini ang sitwasyon og kahimtang unya mga kaigsunan. Pero wala gyud untay tuyo ang Dios nga ang tao iyahang hukman. Mao bitaw na hino nga iyahang laglagon, wa. Apan nganong malaglag man, tungod lagi kay mao may gipili sa tao. Wa may tuyo. Kay kung tuyo pas ginulaglagon ang tao, oy ngano gitang pawalihan pa. Pero tan-awa sa panahon ni Noe, bisan tuod o gamay ra ang naluwas, pero gikawalihan gyud. Sa pagkakaron mga kaigsunan, dili ta kapabot ang kaluwasan para sa tanang mga tao, Tito 2:11, pero dili ta kapabot nga ang tanan maluwas tungod kay ang tanan wa manggod dili man ang tanan nagkinabuhi alang sa kaluwasan. Brother Yoyong, uban sa tanan nga mga naminaw karon, ang pulong sa Dios nga maong kamaturan inyo kining gipatalingugan, panahon na, higayon na nga magkinabuhi mo sa kamaturan, mutuo mos kamaturan, mutuo mos maayong balita, usbag bag-uha ang imong kinabuhi diha kang Kristo kay aron ka nga mahimong born again. Dili kay ang imong relihiyon mo imong born again, kundi ikaw gyud mismo mo born again. Kay ngano man nagsulti si Kristo, walay makaadto sa gingharian sa Dios gawas kon siya mataw pag-usap. Karong gabyo na higala, napakanindot og napakatamis sa pulong sa Dios nga inyong nadungog og nabati og nga tungod ni ana mga kaigsunan, himoa lamang ang pagsunod diha sa Ginoo og unya pangandami ang pag-abot sa Ginoo. Gisulti lang kung maunsay may tabo sa dihang tapuson kaning kalibutan, pero wa isulti og kanus-a. So mauni ang gisgutan, Mateo 24:44, busa ka mo usab kinahanglan mangandam kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala ninyo dahuma. Pangandami higala ang pagbalik ni Kristo. Pangandami ang imong kaluwasan. Mabuhay kahigala ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpasabot o pagpatinaw sa nakasabot o natinawan na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning basahon kining nakita nato sa screen niya si Loida Hugado. Good eves, Brother John. Naminaw ko sa inyong program karon sa Facebook Live. Kumusta? Loida Bignay ni sa sitio Punay, Tugbong, Kananggalite. Dugay na jod. Wala nami makapaminaw. Og salamat sa Ginoo. Nagpadayon gihapon mo hangtod karon. God bless sa inyo. Thanks. Okay, salamat sa pagpaminaw sa atong mga kaigsunan niya. Okay, ato ning tanawon sab ni asay ato mga nakita dinhi nga mga kahigalaan ni asad si Brother Gerardo Lobitania sa Australia. Dede, maayong gabi ini mo dede uban kang Mami Banji ug sa imong pamilya. Thank you so much for being with us tonight. Anya ni asad si Elsie Petogo, anya si Analisa Arabis, si Pipa Kuwa. Okay, ni asad si Welski ML, anya Lovely Deheto, Menedeth Venezuela Fuentes. Okay, ni asad si Ailik Tonyakaw, sila ni Sister Celia Tonyakaw sa Bohol, niya Jibni Diris Malati,
Niya ato pagining lioning pikas niya si Robelin Villaganas ni Cesario. Ay, Mads, maing gabi inyo diha, Mads, na aghapon mo sa Navotas, sa Manila, o nabalik na mo sa Masbate. Salamat sa pagbiyo. Niya sad si Gloria Ferrer. Niya ato sa nakita sila si Melmar Escalicas, Emily Dilaw Hilig, niya si Mike Losina, niya po si Loselin Bataycan Alice, Dick Beralio Perpetua, niya po si Joyny Dilaw Perez, niya ato pong nakita si Antonio Itorma. Okay, mao ni atong mga nakita nga nahidugang nga naglantaw sa atong tulumanon. Nya Lester Celia ingon ini nga is watching Brad Libby, Brad John. Salamat kaayo. Brother Nick di Lester Celia diha sa Bohol. Niya pod si Brother Eliser Aromagos nakig-uban sa nato karon gabay na. So thank you kaayo. So Brother John, giyon sa to paghanay ang pangutana. Okay, mo ni ang pangutan na Brother Libe. Sir, si Yoyong ni. Kinsa may tao nga iyang gitugyanan nga nasayod, kinsa may tao iyang gitugyanan o gitagagatungod nga nasayod kung kanusa matapos ang atong kalibutan. Okay, salamat no. Wa gyud tao nga gitugyanan kung kanus agway tao gitugyanan nga gipahibaw nga maunang pitsaha matapos ang kalibutan. Wala. Kay sa gibasa ni Brother John kaganiha sa atong makita sa Biblia mga higala nga ang Dios sa buhat 17:31 nakatudlo na siyag usa ka adlaw diin iyang pagahukman kining kalibutan. Pero wala pahibawa ang tao. Walay tao nga gisultihan bisan pa maganing manulunda, bisan pang pagkatao sa anak, wala pahibal-a mga higala. Only nga ang amahan mao lamang ang nasayod kanusa mubalik si Ginoong Hesukristo. So kung naa may tao karon magpagara-gara og ingon nga maunang pitsaha mubalik ang Ginoo, klaro na gyud na higala nga kasumpaki des Biblia. Kay way nasayod, no? Nabayay atong mga damadunggan usay ingon ni ana nga muhatag og pizza. Sama atong sa una nga ilang gipahayag nga ang second coming ni Aman ako maning gi cut out ni nga usa ka pamphlet nga akong napunitan sa una. Ang gisulti dinhi nga ang rapture kuno ang pagbalik ni Kristo tuig 1992. Jesus second coming rapture must take place in the year 1992. Morning din niya, by the end of the tribulation there will be only a few survivors. Friends, please come to the Lord while there is time. Do not wait until His judgment. Mao na yung mga announcement nila sa una. Sawa pa ning abot ang tuig 1992 mga higala. Tabira World Mission ni ingon dinhi ang nagawali ni ini. Ni apay mga ngalan sa ubang relihiyon ang nagwali ni ini mga higala nga ang rapture ni adtong tuig 1992. Pero wa nahitabo. Gisultihan dahil sila. Ang giingon sa Mateo 24:27 walay nahibaw bisan pang manulunda. Unya nga hibaw man sila. Labaw pa nila powers manulunda. So kung naa may tao mangako sa pag sultian na maklaro na siya nga maigo niya siya sa katumanan stagna nga mutungha ang mini nga Kristo og ang mga mini nga manalagnang mini kay pinatag na man anang pitsaha mo abot ang Ginoo. Munang kinahanglan magbantay ta mga higala. Kay niining katapusang mga adlaw daghang manungha nga mupasalaag nato diin dalhon ang ngalan si Ginoo. Sumalos Mateo 24:4-5 dindalhon ang ngalan sa Ginoo
ug daghan ang ilang pasalagon. Gani ang ilang pagdalas ngalan sa Ginoo inubanan pod og magkahibulungan og mga milagro. Munang sa Mateo 24 versikulo 24 versikulo 24 kay mutungha ang mga mini nga Kristo. O gitagna na Kristo pero mini og ang mga mini nga manalagna o fake nga manalagna og magapakitag dagkong kahibulungan, dagkong katingalahan kada mga milagro ba, mga imposibleng butang ma-perform nila. Pero nganong gihimo man na nila, gaingon ang Biblia, aron sa pagpasalaag kon mahimo bisan pa ang mga pinili. Kinsa man ang mapasalaag? Ang yawa, mga higala. Ang kadtong yawa nagmaskara lang sa dagway ni Kristo. Onya iyang suon-suonon ang mga buhat ni Jesus Christ samtang dinhipas ginuso sa kalibutan. Iyang suon-suonon makita nimo nga maayos ang musulti, malumusad kayo, o niya makaperform og mga kahibulungan, makaayo og mga masakiton, pero di ay mini tuhigala nga Kristo. Ug kon mabiktima ta sa pagtuo ni ana, unsa kahay dangata nato sa adlaw sa katapusan. Unang karon panahon na atong sigurihon o sisaon nato nga kanang atong gituhuan na atas insakto nga pagtuo. Unsaon man nato pag-ila ni anak nila? Okay. Ang Biblia nagsulti higala, naghatag nato og ideya kung unsaon pag-ila. Sa Isaias 8:20, ngayon na atong mabasa, umadto kamo sa kasuguan og sa pagpamatuod. Kung sila dili magapamatuod dining mabutanga, sa pagkatinuod walay kabuntagon alang kanila. So kung naa may magpatuto o manghigala, mutungha nato bisan og magpakita pagdaghang milagro bisag himatyon pa ng tao. In Jesus name, bangon day na. Kakita ang buta, bakol, makalakaw, o niya amang makasulti, paralyze, maulian, kahibulungan, katingalahan, mga milagro. Pero kung usaon nato pag-ila kung iya banas Ginoo, kay iyawa kamaorabasad ni ana, kamausad ni ana ang yawa mo ayo-ayo sa taong masakiton. Pwede mo ganing kopyahon sa yawa ang dagway ni adtong taong namatay og magpakita-kita nagtuo sa tang siya gyud atong minalas kinabuhi. Pero ang yawa na gilamat lang ang atong matahigala, gamhanan si Satanas. Suon-suono niya ang buhat ni Jesus Christ aron makailad siya, aron makailad sa magod sa fake nga kwarta, suon-suonon sa mga limbungan nga mga tao, sunon ang kwartang tinuod, sunon mao nagdili ta kahibalo mo ila sa matuod nga kwartang mini, hayan yun tang malimbungan o niya magmahay na ta sa human niya ni ana mga higala. Ingon sab niya nang mahitabo nato nga kung di nato o sisaon og ayo kung ang Kristong atong gituhuan or unsa pundok mga atong gituhuan, di nato o sisaon kung iya bas Ginoo dili, kinahanglan atong sukdon mga higala. Kaya na may gibutang sa Biblia kung saon pagsusi, umadto kamos kasuguan, kung dili magpamatuod sila niini, ingon ang Biblia way kabuntagon para nila. Sa ato pa ang balaod sa Ginoo, mauni usas mga butang nga imong gamiton aron sa pagsukod og sa pagsulay nga kanang tawhana or kanang pundoka iya bas Ginoo or dili ba iyas Ginoo. Unsaon pagsukod? Ang Biblia nagsulti, kasuguan. Dalhan ninyo sa balaod. Kung di sila magpamatod ani, way kabuntagon. Sa ato pa way buntag, pirmi lang gabi pirmi lang ngit-ngit. Sa ito pang ngit-ngit ang balita, ang wali ni anang matawhana, ang mensahe. Wa sa kamatuoran, ngit-ngit mga higala. Nga naman kay wa nagpamatuod sa balaod sa Ginoo. Unsa may balaod sa Ginoo? O
unang sugo di ka magbatog Dios. Kanang bundukan nangugat yung ayo kini mao tinuod amo, pero nagbaton og mga Dios nga binuhat higala, ribulto kinulit na delikado na. O ni ingon na Ginoo, dili ka magsimbas mga Dios. Nagsimba ganitag mga binuhat sa tao, delikado na, magbantay ta na, suklo nas balaod. Dili pa si palahan ang ngalan sa Dios. Hinumdumi nga balaano ng adlaw Sabado. Domingo gani ng punduka ang gisulti dili adlaw Sabado mo ilang ipapahulay nga sa Biblia na magbantay ta na. O niya uban pang sugo sa napulo ka sugo. O dadalaw ni mga resdetary laws, balaod mo nas Ginoo. May tungod sa panglawas nato. Ang giingon sa Biblia, dili ipakaon sa Dios ngadto sa tao ang baboy mga higala. Kay sa Isaiah 66:15-17 nagsaad ang Ginoo nga nagakaon sa baboy o madulumtanan sa adlaw sa katapusan, kalaglagan sa impyernos kalayo ang sangkuan. Gisulti nas Ginoo. Pero kung ang usa ka tawo higala nagwali, nakaayog masakiton, kahingilig yawa, pero kusog mukaon ganis gidilis Ginoo, magbantay ta ana kay ingon ang Biblia, maghimog dagkong kahibulungan aron pasalaagon kon mahimo bisan pa ang mga pinili nga katawhan sa Ginoo. So magbantay ta mo ng atong usisaon ug ayo. Unsa may gisulti sa tao nga nakaila da es Dios sila, pero wa nagbantay sugo. O atong basaw na unang Juan 2:4. Ang Biblia nagsulti, matapos maing balita ang Biblia, siya nga nagaingon, ako nakaila sa Dios, apan wala magbantay sa mga sugo sa Dios, baka kon kanang mga tawhana og wala kaniya ang kamatuoran. Na nasa peligro ka na higala. Nakaila tag Dios, nagwali tag Ginoo, pero wa ta nagbantay sa sugo. Unsay giingon si Ginoo? Baka kon kanang tawhana og wala kanato ang kamatuoran. Muna si kogwali. Unya makaayo ko mo sakiton himog milagro. Pero Domingo akong ibantayan, simba kog Dios, gakaon ko sa magidilis Ginoo, ang gisultis Ginoo sa ako, bakakon ko guwang kamatuoran. Di mo ko gustong may bakakon. Ang akong buhaton, ipamatuod nato ang kasuguan sa Ginoo. Atong iwali ang 10 Commandments sa Ginoo. Nga naman, kay hangtod karon higala ang tao makasala. Kay makasala man ta, nagpasabot ka na isugo. Kay ang pagpakasala, paglapas man sa sugo mga higala. So sa adlaw sa katapusan, unsay mahitabo sa tao nga mabiktima mga higala karong panahon sa mini nga Kristo. Munang sa Mateo City 22 o 23, nag-ingon niya itong mabasa, inig-abot unya sa paghukom. Daghan unya ang moingon kanako, sa imungalan gihinginla namo ang mga yawa. Muna ipilimo reklamo, gihinginla namo ang mga yawa. Gigingon po iso na din nga dili ba sa imungalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, pinagi sa imungalan gihinginla namo ang mga yawa, og naghimo kami daghang milagro. Ringon ang 23, apan ako, matupan ni Ginunsos, apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamo makasala. Nagwalis maing balita, nakahingilin og yawa, ngalan sa Ginoo gamit. Gahimog daghang milagro, ngalan sa Ginoo gamit. Pero ngano wa mailis Ginoo, ingon pahawa kamo, wa ko kaila kanyo, makasasala kamo. Kanang word makasasala, naglapas ng sugo, kay pagpakasala, paglapas ng sugo. Nakailas Ginoo, pero nagbantag sugo higala. Kinsa man itong Kristo ha, kung makailas Kristo ato. Kinsa man itong Kristo nagtubag-tubag silang pagampo, ang mini nga Kristo. Kinsa man mini Kristo, mauna ang yawa. So aron di ta mabiktima higala, susiho na to ang balang kasulatan. O niya magkinabuhi ta, subay sa kabutos Ginoo, aron kitang tanan sa pagbalik ni Dios, makauban kaniya o makapuyo sa langit ng puloy-anan. Wa naman tayo panahon mahigala sa di pahingpit na puso na tuntulamanon ni ang atong theme song. Mga dala magampo kita, among dalang panahon ng matagawa mga Diyos, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong panalangin.